Nagnegatibo sa swab test ang duha ka mga sakop sa Lapu-Lapu City Police nga close contact sa duha ka mga persons under police custody. Siluan meron din na adunay live update. May Yaslan, medyo nakuha-kuhaan karon ang kabalaka sa Lapu-Lapu City Police nga matakbuyan na usab sa COVID-19 ang ilang mga personnel human magnegatibo sa swab test ang duha ka mga arresting officers. Kini ang gikonpermar ni Mito Sheila Rocco, nurse sa Lapu-Lapu City Health Office. Niadtong Sabado, gipaubos sa swab test ang duha ka mga arresting officers sa duha ka mga persons under police custody ug kagahapon sa hapon migawas ang resulta. Padayon pa usab nga gimonitor sa Lapu-Lapu City Health ang 124 ka mga persons under police custody nga unang nakauban sa selda sa duha ka mga nagpositibo sa COVID-19. After day, ma'am, wala man sa'yo nag-symptomatic nila pero continue kaya po ilang 14-day mandatory quarantine. Gipaniguro hinuon sa acting city director sa Lapu-Lapu City Police Office nga walay direct contact ang mga pulis nga gitahasan sa pagbantay sa duha ka mga custodial facility. Wala lang nato sila gi-quarantine lang nato sila. Mo-duty gyapon sila diha and then nalatay gi-provide nila nga room na adto sila mo stay while nag-duty pa sila, no. After that, after 14 days, o saan nato sila i-check na lang po i-swab. Kahapon, may siyam ka mga bagong kaso sa COVID-19 ang natala sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Duha niini may mga sintomas o gi-admit sa tambalanan, samtang ang 7 pulos asymptomatic. The risk kay contact tracing nga namuon. Asymptomatic ra, wala ra na sila kanang mga gipamati. Lan gawas sa duha ka mga pulis nga nagnegatibo sa swab test, nagnegatibo usab ang 7 ka mga upunganon nga mga returning overseas Filipinos nga naabot sa Mactan Cebu International Airport niadtong Enero 6 ug 7. Lan? daghang salamat Luan May Rondina.